So guys, ni ami dinhi sa Alubihid. Basta kay Alubihid ni guys. O niya, niabot lang mi dinhi og kalit nga wa mi magtuo nga nindot man kayo ang area dinhi. Now kini siya Baybay Alubihid, Misamis Oriental. So makita nimo ang kanindot sa dagat. Karon pa ko naka-discovery guys nga niya man nindot kayong kaliguanan sa Alubihid, Misamis Oriental, no? No, wapo kay lang balas diri. Oh. Kunya ang ilang kaliguanan 50 yung katinaw. O dili lubog ang ilang tubig. O dili pa riya sa ubang mga dapit na malubog ang tubig tungod sa kanang suba. Kini tinaw gyud. Walay suba lang rin dapit na guys. So moro to guys. Moro to. No, Palungan na to ya, say.